kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Ang tanang tribo magkadaig, diha ka ni yes Lord. Ang tanang dila magkasugi, na ikaw si Jesus. Ang tanang lumad maghaluhod sa imong kahalangdon, o Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Daig midra kanimo Lord kanimo, oh Dios. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Ang tanang tribo magkadaig, diha ka na ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magkaluhod sa imong kahalangdon, o Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Yes, diha
sa mga kalag na naagri akan imong i-bless Lord God Jesus. Nindot kayo mga igsuon nga natay Ginoo sa tong Ginoo. Lisod na ang sitwasyon. Nagpabilin gihapon tangalikon mga igsuon. Salig ang sa Ginoo mga igsuon. Ikapang mga kasing-kasing ang mga dinadala Lord God Jesus, mga kabuhaton Lord God. Sa mga kasing-kasing limpyuhin ang mga kasing-kasing tabangin mi Lord God, dira kanimo Lord God. Ngayon ka daw Domingo, excited mi mo simba dira kanimo. Hindi mi magpangalangay-langay nga mo simba mo dahil dira kanimo. Ikaw ang gamahanan sa tanan Lord Jesus. Kabalo mi Lord God, dili mi nimo pasagdan bisan pa sa mga kalapasan natin. Daghan kay salamat Lord sa may bukas. Kapag higugma dira kanamo imo ang tanan Lord God Jesus. Ikaw ang among ipataas. Ikaw ang powerful Lord God Jesus sa tanan. Tapuni kami sa imong habiling nga dugo Lord God Jesus. Dalay ko ka sa walay katapusan. Atong palakpakan atong buhing Dios nga iso. Yes, Lord, simbahon kagayod namo sa walay katapusan, Ginoo. Tungod kay ikaw man ang among buhi nga Dios, tag-iya sa among kinabuhi, tag-iya sa tanan nga ania kanamo, Ginoo. Lord, salamat gayod sa imong mga kahibulungan na mga buhat diri sa amoang kinabuhi. Salamat gayod sa imuhang walay paglubat nga paghigugma nga ni kanamo. Salamat sa mga walay kinutuban nga mga pabor na imong gipakita nga ni kanamo, Ginoo. Bisan luyo man sa among mga kapakyasan, Ginoo, but still ang imong kaayo padayon imong gipadagayday nga ni kanamo, Ginoo. Lord, nagapasalamat usab kami bisan sa mga pagsulay, mga problema nga among nasinati sa among mga kinabuhi, Ginoo. Dili man sa tanang panahon, Ginoo, nga hayahay ug anindot ang dagan sa among kinabuhi, Ginoo. Apan ang tanan nga nagapanghitabo, Ginoo, lisod man, maayo man, kini tanan may kasayuran ka ug may katuyuan ka nining tanan kun nganong among nasinatian. Lord, pasaylua kami sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo, Ginoo. Nasayod kagayod, Ginoo, nga guilty kami, Ginoo, matag karon ug unya sa daghan namo ng mga kalapasan nga nahimo diha kanimo. Nausahay mao kini ang muhatag kanamo og kaluya kung mupadayon pa ba kami o dili na tungod sa among mga kapakyasan, Ginoo. Apan salamat sa imong grasya ug sa imong pagpahinumdom nga ni kanamo, Ginoo, nga imo kaming gihigugma, Ginoo, luyo man sa among mga kakulangon, luyo man sa among mga kapakyasan, Ginoo. Ug salamat gayud niana, Ginoo. Lord, nagapaubos ako sa akong kaugalingon ug nagahangyo nga na kanimo na imo kining dunggo ng imong mga katawhan, Ginoo. Wala ko masayod kun unsa ang ilang mga nasinatian karon, apan kun ani aman kanila adunay problema diha sa financial, ikaw, Ginoo, magatabang kanila, magapatalinghog sa ilang mga pag-ampo ug magahatag gayud, Ginoo, diha sa ilahang mga panginahanglanon. Kun aduna may mga balatian dinhi karon, Ginoo, ako mapag-ampo na ikaw, Ginoo, magamilagro sa ilang kinabuhi, pinaagis pag-ayos sa ilang mga balatian. In Jesus' name, I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Kung aduna man kanila, Ginoo, nagamaluyahon diya sila espirituhanong mga kinabuhi tungod sa mga kalistanan nga ilang nasinati, tungod sa mga unos nga ilang nasinati diya sa kinabuhi. Ako mapag-ampo, Ginoo, nga ilang makita, Ginoo, ang imong pagkamilagroso. Makita nila, Ginoo, ang imong pagkamaayo, Ginoo. Aron, Ginoo, kung adunay rason nga sila mo pahulay, adunay mas dakong rason aron sila mo padayon na mag-alagad kana kanimo. Tungod kay ikaw matinud-anon diha sa ilang mga kinabuhi. Nagaampo sa bawo, Ginoo, bisan na sa mga kaigsuunan namo nga nagamaluyahon diha sa ilang espirituhanong kinabuhi nga hangtod karon wala pa namo sila makauban o taas-taas na nga panahon nga wala namo sila makita na nag-alagad kanimo. Ako nga pag-ampo na ayaw itugod, Ginoo, nga hingpit silang mahilayo kanimo, Ginoo. Apan kung asa man ron sila, Ginoo, ako mapag-ampo, Ginoo, nga ila unta ikaw mahinumduman ug mahikaplagan nila ikaw diha sulod sila kasing-kasing ug mangita sila kanimo, mga lagad sila kanimo samtang dili pa man ulahi ang tanan. Nagaampo ako, Ginoo, bisan na sa amoa, Ginoong panggobyerno, mga elected namo na mga opisyalis, gikan sa lokal, ngayon na sa national na panggobyerno. Mga apwentes nini nga gobyerno, Ginoo, sa tanan na mga departamento, Ginoo, sa gobyerno.
Ako mapag-ampo na ikaw, Ginoo, magapanglihok na silang kinabuhi. Aron sila mamuhat, Ginoo, nga may kahadlok, may katalaw diya kanimo. Ilabi na karon sa mga nagapanghitabo nini nga nasod, Ginoo, nga diin ang hustisya daw dili na visible ngadto sa mga angay taga hustisya, Ginoo. Ang corruption na imong usaka dako nga isyu niini nga nasod tungod sa mga tao, Ginoo, nga diskontento diya sa ilang kaugalingon ug mga hakog sa bahandi nining kalibutana nga pagabiyaan lang man, Ginoo. Ako mapag-ampo, Ginoo, nga magmahinadlokon sila kanimo, mamuhat sila, Ginoo, para sa kaikaayo nining nga nasod ug sa mga Pilipino, Ginoo. I pray, Ginoo, nining kabayan relocation, makasikbit nining nga mga community na sahit ka, Ginoo, daghan pang mga tao ning dapita nga wala gyud panahon kanimo, wala gyud nagatagad kanimo diha silang kinabuhi. Tungod kay mas bililhon kanila ang mga butang din sa kalibutan, Ginoo, nga pagabiyaan lang man. Ako mapag-ampo nga diha unta sa kinauyokang bahin silang kasing-kasing mahinuklugan nila, Ginoo. Na ang labing importante nga dapat nila maangkon silang kinabuhi. Maong ikaw, ug masinati nila ikaw, ingon nga ilang Ginoo, maluluwas silang kinabuhi. Kay ikaw ra gyud ang mulungtad, Ginoo, ug makahatag og tinuod na kalipay, labaw pa man sa ikatanyag nining kalibutana. Sa among pagpadayon karon, ikaw maga-empower ka namo sa imong balaang espiritu. Ikaw maga-apply sa among hunahuna o kasing-kasing aron ang imong pulong unya nga among madunggan mo diretso kini nga mo patik sa among kasing-kasing ug mutabang nga mobansay sa among mga kinabuhi samtang nagaalagad kami kanimo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Maigsoon na itong andamon na itong mga halad, no? Buhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Kay guntang Diyos, musalikhan niya sa maripayong kasing-kasing. Hallelujah. Buhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalibay, diha sa Ginoo. Kay guntang Diyos, musalikhan niya sa maripayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami. Diini nga kwarta, Ginoo, nga gibalik sa imong katawhan diha kanimo. Kini ang ilang bugtong pamaagi diha sa pagpasalamat nga kanimo tungod sa imuhang walay kinutuban na pabor nga gihimo diha sa ilang mga kinabuhi. Panalangini kini, Ginoo, pinagi usab sa pagtudlo kanamo, paggiya kanamo unsaon sa pagdumala nining kwarta na imo usab gipiyal gani kanamo. I-bless kini nga magamit para sa kalambuan. Ini nga iglesia ug para gid sa imong kahimayaan. Ako usab nagaampo tabangi ang imong mga katawhan. Panalangini ang ilahang mga tinubdan sa ilang mga panginabuhian. Negosyo man, panarbaho man, unsa mang klase ng mga trabaho nga makapahimaya kanimo. Imuha gayod na panalanginan, Ginoo. Aron ang ilang mga paghago dili gayod mahimong kawang. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Wala man siguro. Maayong buntag sa tanan. Kumusta naman taon mo? Medyo may problema ako ang sinultian kay kinilaging maigo tag ubo. No? Nadaot masiguro ko sa siging kaog kinilaw siguro. Kay dito sa Bapmen na Christmas party nga giadtuan namo ni Dongkoy. Puti mang lamia sa kinilaw gon. But Dongkoy kaon baka ni siya dito kinilaw. Tapos nausban pa tong birthday ni Nathan. Plus Friday na po dito sa Christmas party sa Exicom. Di man gud mo manguyog mo nang ako ang natugan sa pagkaon. Dili ta magalangan kung doon na mo'y mga Biblia nga uban diha kaninyo. Ablihi sa libro sa Mateo, Kapitulo 7, versikulo 7.
Tapos lukso ta sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 23, nga doon na sa 24. Ang pulong sa Ginoo, nag-ingon sa versikulo 7, nag-ingon, pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan, ablihi o ablihan alang kaninyo. Juan 16, versikulo 23, nga na sa 24, ang pulong sa Ginoo nag-ingon usab, og ni ana unyang adlaw, wala na kamoy ipangutana pa kanako. Sapagkat tinuod gayod sultihan ko kamo, nga kun mangayo kamo og bisan unsa gikan sa amahan, pinaagi sa kong ngalan, siya muhatag niini kaninyo. Hangtod karon wala pa kamo mangayo, pinaagi sa kong ngalan. Pangayo kamo og makadawat kamo, aron mahingpit ang inyong kalipay. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaampo ta, Ginoong Dios. Salamat sa imong pulong nga ako ang nabasa. Panalangini kini Ginoo, masabtan gayod namo kini, og tuguti nga imong pulong magadulot gayod sa among kasing-kasing ug sa among kinabuhi. Yatag usab gani kanako ang langit nun nakaalam, aron makahimo ako sa pagsaysay niining imong pulong. Ako ang ginasali ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Dunay usa ka istorya may tungod sa usa ka tawo nga buot unta siya gyud mosulod sa usa ka pultahan. Kining usa ka tawo, grabe niya og paningkamot na mosulod sa usa ka pultahan. Iyang gituktok, gitulak, gani iya pa kining gisipa aron lang gyud maabli ang pultahan. Og misyagit pa gyud siya. Aron lamang madungog ang mao nga tingog niya ug ablihan ang pultahan alang kaniya. Apan wala gayoy nahimo ug wala gayod naabli ang pultahan. Tungod niya na mihilak siya. Ug bingon siya, "Unsao man ako pagsulod ani? Kano sa amang ko makasulod ani?" Apan adunay tawo miduol kaniya ug miingon, "Brad, dili og dili gid ka makasulod niya ng pultahan. Unless kung imo kining gamiton." So gikuha niya ang naa siyang bulsa ug gitunol sa iya ang usa ka susi. O gikuha kini sa mga tao ug iyang giablihan ug mingon siya, "Raman di ay ni pagkasayon raman di ay unta ablihan ani nga pultahan." Mga igsuon, ingon usab niana ang atuang mga pag-ampo sa Ginoo. Daghan kanadto nagaampo sa Ginoo. Gani hilakan pa nato ang Ginoo. Gani padak-on pa nato atong mga tingog aron dunggon ta sa Ginoo. I remember sa unang panahon, no? Katong napa ko sa Evangelical Christian Outreach Foundation. Isa sa mga nakatunan nako nga lifestyle o prayer style nila dito is mag-ampo gyud na kusog og tingog. Labi na moadto ka sa mga Pentecostal na grupo. Mo ampo na nga grabe ka kusog ang tingog. Kung moadto pud ka sa Korea, ang Korean na mga Kristohanon, grabe nila ka mga may nampuon. Gawas na mo syagit, mo taas ang tingog, mo dako ang tingog, mo hapa pagid na, mo hilak pagid na, og dili lang kay 5 minutes, 10 minutes, kundi kaya nila mo ampo sa kaadlaw. No? Pero mga igsoon, daghan usab nga nagaampo bisan bisag may tiyabaw na, bisag may hapa na, bisag may ligid na, bisag may hilak na nga tubagon sa Ginoo ang ilang mapag-ampo pero wala gihapon tubaga sa Ginoo. Ano man, tungod kay wala kanila ang susi sama sa tao nga buot mosulod sa kapultahan nga bisag giunsa pa niya og tulak, sipa, tuktok, hilak, syagit pero wala gid maabli ang pultahan. Kay wala man kaniya ang susi, kay ang pultahan nang ginahanglan og susi aron maabli kini. Igsuon ang pangutana, nagaampo ba ta sa Ginoo? O kung nagaampo ta sa Ginoo, gitubag na ba ta igsuon? Gitubag na ba mo sa inyong mga pag-ampo? Now in Matthew chapter 7 verse 7 nag-ingon, "Ask and it will be given to you." Pangayo o kiniihatag diha kanimo.
magpangita og ikaw makakaplag, panuktok og ablihan ang pultahan alang kanimo. Ang John chapter 16 verse 23 to 24 nag-ingon usab, in that day you will no longer ask me anything. Very truly, I tell you, my Father will give you whatever you ask in my name. So, sultihan ko kamo, sultihan ko ikaw. Ihatag sa akong amahan ang bisan unsa nga pangayoon nimo kaniya o sa iyang ngalan. Until now, you have not asked for anything in my name. Apan hangtod karon, wala pa kay gipangayo nga bisan unsa sa akong pangalan. Ask and you will receive. Pangayo og ikaw makadawat and your joy will be complete aron mahingpit ang imong kalipay. Igsuon, na ba kay gipangayo sa Ginoo? Nadawat na ba nimo ang imong gipangayo? Kung wala pa nimo madawat ang imong gipangayo, tingali, there is something wrong diha sa imong pamaagi sa pagpangayo. Ang maong nga tao, nga gihatagan og susi, kinahanglan usab nimo ang susi aron maangkon nimo o para ihatag sa Ginoo kanimo ang imong gipangayo. Ang atong mensahe karong taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ning ginatawag how to receive answered prayer. Kung imo haning tan-awon ang iyahang grammar niini, murabag how to receive. Unsaon nga madawat nimo ang gitubag na sa Ginoo nga ampo nimo. But pasabot, gihatag na siya sa Ginoo sa imo, gitubag na ka sa Ginoo. Kaya lang, wala pa sa imong kamot. Ano man, ang Ginoo dili man sa mupakyas. Bisan unsa ato pangayon, ihatag sa Ginoo as long as nga naalay, kanapitong naa sa sakto o naa sa guidelines sa Ginoo kung saon nga iyang ihatag kanimo. Now, God is not unjust. Dili dautan ang atong Ginoo para dili kanya tubagon sa imong mga pag-ampo. If we seek Him in prayer, He will listen and answer your prayer. Basta kay mangita ka sa iyang pangalan, mamati siya kanimo ug iya ikaw nga tubagon. Basta kung mag-ampo ka sa sama niini. Una, with a right motive. How to receive answered prayer? With a right motive. Kumusta ba ang motibo sa imuhang prayer? Basin, wala ka gitubag sa Ginoo, kay lahi ang motibo sa imuhang gipangayo sa Ginoo. For example, nangayo ka o nag-ampo ka sa Ginoo nga padatuon ka sa Ginoo. Pero hangtod karon wala ka padatua sa Ginoo. Kay basin ang motibo nimo dili lang kay para madato kundi para mahimong hambugiro. Ha? Basin nag-ampo ka sa Ginoo nga makapalit ka og kining helicopter, sakyanan. Ha? Pero ang imong unahuna nga makapalit lang kog sakyanan. Asa ra gid mga tao nga di pa sakay sa ko sa una. Di pud ni kasakay. Ha? So dili maayo ang motibo nimo. Mao na nga wala ka gitubag sa Ginoo sa imong mga pag-ampo. So kung mag-ampo ka sa Ginoo, kinahanglan nga sakto ang imong motibo. Kinahanglan kung mag-ampo ka sa Ginoo, uban kini sa husto nga motibo. Uban sa matarong nga tinguha. Ang Santiago kapitulo 4 versikulo 2 ngadto sa 3 nag-ingon, you want something you don't have. Gusto daw ka sa mga ingon sa Bisaya. Daw na to sa Bisaya. Santiago 4 2 og 3 nag-ingon, nangandoy kamo apan wala kamo makabaton. Nag-ampo ka apan wala ka makabaton. Ingon pa niya dirian, nagpatay kamo og tao og nasina apan wala kamo makaangkon. Ano, grabe ka worst nga tao, no? Gani, mupatay pa daw siya para lang yun maangkon niya ang mga butang. Ngayang gusto nga maangkon. Apan wala, gyapon niya maangkon. Dayon na to. Nakig-away kamo o nakigubat. Apan wala kamo makabaton.
tungod kay wala man kamo mangayo. See? Nakiglalis, nakig-away, mipatay, apan wala gyapon makaangkon kay wala man mangayo. But in verse 4 nag-ingon, o verse 3 nag-ingon, nangayo kamo, apan wala kamo makadawat ni ini. Tungod kay sayop man ang inyong pagpangayo. Aron lamang usik-usikan alang sa inyong mga pangibog. Usik. Bugat kayo ang message o ang mensahe ni Santiago. Ingon niya, nga gani mi patay kamo, nakiglalis kamo, nakig-away kamo, apan wala kamo makaangkon kay wala kamo mangayo. O bisan nangayo kamo, apan wala gyapon kamo mangayo kay ang ingon niya, apan wala ninyo madawatan kini tungod kay sayop man ang inyong pagpangayo. Unsa nga sayop sa pagpangayo? Aron lamang usik-usikan alang sa inyong mga pangibog. Ano bitaw nga bisan daw og nangayo ka, pero kay ang imong rason daw para lang daw usik-usikan. Example ani ba? Nga gusto ka mahimong madato para na kay idula dito sa kasino. Apatay na di ka padatuon sa Ginoo. Napadato ako Lord kay para makadula ko sa kasino. Padato ako Ginoo kay para na ako'y ipatad og lasto o luto. Ha? Siyempre, na ako'y isugal. Padato ako Ginoo kay para na ako'y ikapanghambog. O di ginaihatag sa Ginoo sa imo igsuon. Kinahanglan akong mangayo ka, adunay maayo usab nga tinguha. Ikaduha, nga hinungdan nganong dili nimo madawat ang imong gipaampo. Kinahanglan o ingon diri ikaduha nga hinungdan aron madawat nimo ang imong pag-ampo with faith. Tingali wala gihatag sa Ginoo sa imo kay kulang ka man og pagtuo. Kulang ka og pagsalig sa Ginoo. Tanawa si Abraham. Kailangan siguro mong Abraham. Si Abraham, gitawag siya og amahan sa pagtuo. Nganong gitawag man siya amahan sa pagtuo? Kay grabe ang pagtuo ni Abraham. Ha? Sa diha nga nagpangidaron si Abraham og 85, ay ang asawa nga si Sarai ni atong panahona, halos ingon usab ni ana ang iyang pangidaron, pero wala sila'y anak. Ha? Ining mga walay mga anak diri anangandoy mo nga dunay nga magkaanak. Tun-in ninyo ang life ni Abraham. Kung unsa ang iyahang kadako siyang pagtuo sa Ginoo. Di lang si Abraham, tun-in ninyo ang life ni Hannah, ang inahan ni Samuel, kung unsa pod kadako ang iyahang faith sa Ginoo. Sa diha nga nagpakita, nagampo siya sa Ginoo na makabaton siya og anak. I mean, actually wala to siya namurso nga makabaton gyud siya anak kay kabuluman siya nga 85 na yang edad. So sa pag 85 na imong edad karon panahon na sa una tigulang naman gina siya og di na gid makaanak. Ang babae pod anak kay 80 nang pod kapin si kuan adto si Sarai. So wala na gid to sila anak posibilidad. Sa diha nga may bisita ang anghel dito kay Abraham, kay Abram. O gingnan siya. Abram. Sa amang panahon karon. So tuig manamkon ang imong asawa. Kadungog man si Sarai, kadungog siya. Porte niyang katawa. Ha? Katawa siya sa gisulti sa duha ka tawo pero wala sila kabalo nga anghel to. Katawa siya kay taka ang nagsulti ning mga tawhana kinsa mga tawhana ni taka sulti ka wa siya kabalo nga tiguwang nako. Katawa sila. Katawan niya itong bisita. Niya nagpakita ang Ginoo sa kay Abraham ug giingnan siya. Abraham, kang kinsa ba nimo ihatag o ibilin kining imong mga kabtangan? Kay dato naman si Abraham ato panahon na to. Nga wala man kay anak. Ingon niya, akong ihatag sa akong sulugoon nga si Eliasar. Sulugoon niya si Eliasar. Right hand siguro niya, sinaligan niya siyang kaptangan. Ingon tong Ginoo siya. Sa dili, kung dili, ihatag nimo na sa imong kaugalingong anak. Nya 85 naman siya. So, alanganin siya. Pero sa kaadlaw, usab nasa sulod si Abraham sa iyahang tulda, sa iyang kubo.
gipukaw siya sa Ginoo, giingnan siya. Gawas ra ko diha, gawas. Anhi diri sa gawas. Udtong tutok. Idala siya sa Ginoo dito sa gawas, yang tuldaw, giingnan siya. Hangad dito sa langit. Hangad pud si Abraham. Ingon siya, kita ka ng mga bituon sa langit. Kasi kakita ninyo bituon ri udtong tutok. Wala na. Pero si Abraham, nakakita siya daghang bituon, udtong tutok. Ipagawa siya sa tuldaw, giingnan siya hangad sa langit. Hangad siya, nakita niya, kita ka ng daghang mga bituon. Asa, kita ko. Asa nga, inana kadaghan ang imong kaliwat. O gidasa sa baybayon, o giingnan siya, kita ka ng mga balas sa baybayon. Ingon si Abraham, Ingon niya, inana kadaghan ang imong mga kaliwat. Walay makaihap sa imong kaliwat. Una-una ni Abraham, wala man siya anak. Sumidagan ang panahon, nakasala si Abraham. Tungod kay medyo mihinay ang iyang faith siguro sa Ginoo. Naamay katabang to yung asawa, si Hagar. Na si katabang si Hagar, ang iyahang siguro, serbidora niya. Niya mas batanon kaysa kang Sarai. So niingon karon si Abraham, maldita, bugoy po itong asawaha to. Kaya naman niya si Abraham. Ingon niya, Abraham, kanang bana ko, siguro, bana ko yung tawag siguro, bana ko, di naman siya ko makahatag ni mong anak, tiguang naman ko. Naamay katabang na ako. Si Hagar, ingon niya, dulugi. Gidulugan pong Abraham. Hindi na buntis. Siyempre, kay gisugo naman sa asawa. So, nabuntis, nanganak, gipanganlan, Ismael. After 2 years sa maong nga bata siguro, namabdo si Sarai, gipanganak niya, si Isaac. Mao nang istorya sa Muslims o sa mga Kristiyano tungod sa duha ka anak ni Abraham nga si Ismael. Diin si Ismael, mao kini siya ang kaliwat, tinubdan sa mga kaliwat sa mga Muslim sa tibuok kalibutan. Si Ismael nahimong kaliwat sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Kung wala nagpabadlong si Abraham o si Sarai, wala untay kasguliyang ron sa nason. Sa tibuok kalibutan. Ngano man. And then, unsay ingon sa Ginoo kay Abraham? Ingon niya, pag edad na ni Abraham, ani Isaac og 12 anyos, giingnan pigil siya sa Ginoo nga Abraham, adto ta dito sa bukid. Ihalad na imong anak dito bugtong anak niya si Isaac, nga gisaaran sa Ginoo nga mahimong sama sa balas sa baybayon ug sa kabituonan sa langit ang iyang mga kaliwat. Apan usa ka adlaw giingnan sa Ginoo, dalaha ang imong anak anang bukira kay ihalad siya kanako. Pero si Abraham wala man sa mobalibad sa Ginoo. Wala man sa moingon nga binuang man na imuha Ginoo nga human ko nimo sa ari nga akong kaliwat sama inani kadaghan unya imo rang ipahalad kanako ang akong kanimo nga akong anak. Dili ko. Pero wala gyud mo ingon si Abraham anak. Niingon ra gyud siya. Ang imuhang kabubuton Ginoo may matuman. Mulakaw ko. So milakaw siya. Daan niya ang anak nga si Isaac. Gidala niya ang duha niya kasulugoon. Nga nagdala og mga kahoy. Pag-abot nila sa tiilan sa mga bukid. Giingnan niya ang duha ka tawo. Pabilin mo diha. Kami lang duha ni Isaac ang akong pinalanggang anak, ang musaka. Sumisaka og nagdala sila og binugkos na mga kahoy, iksusugnod. Naay kutsilyo, nga puntil, naay kalayo. Samtang nagsubida sila sa bukid ng utana, ang 12 anyos nga si Isaac, ug mingon siya, naa naman tay kahoy, naa tay pang sugnod. Asa man ang ihalad nato ani? Ingon iyang amahan, ingon siya, anak, ayaw ka balaka kay ang Ginoo maghatag ka nato ni anak. Tinihilom ang bata. So pagsaka nila sa bukid, pag-abot nila tong bato nga lapad, ingon niya, pinalangga kong anak Isaac, higda po siya. Gigapos siyang kamot ug duha ka tiil. Wa man pud mo reklamo pud nga pa matay binuang man na imo pa imo kung patyon nga anak man kuno imo, nya ako ra pud isa. Mao may sugo sa Ginoo. So iyang gikuha iyang puntil og iya ang tandong gabo ng iyang anak. Gibadlong siya sa Ginoo. Ingon niya, Abraham, ayaw ka nagbuhata sa imong bugtong anak. Mihunong siya.
Unya mihangad siya sa langit og sa bungtod og nakita niya may usa ka karniro nasangit ang iyang sungay. Gikuha og mo'y gihalad. Nagdaig siya sa Ginoo og nahimuot ang Ginoo sa iyang kinabuhi kay grabe ang iyang pagtuo si Abraham. Og unya naghimo og kasabutan ang Ginoo ngadto kay Abraham ug mingon siya, Abraham, Abraham. Maghimo ako og kasabutan, dali kanimo og kanako. Ingon niya, mao kini ang akong buhaton kanimo ug sa imong mga kaliwat. Ang nasod nga makig-away kanimo, akong kaaway. Ang nasod nga magtunglo kanimo, akong tunglohon. Ang nasod nga magpanalangin kanimo, akong panalanginan. Grabe! No? Tungod sa faith niya, sa Ginoo nahimo gayud ka si Abraham, amahan sa pagtuo. Pinaagi lang sa bugtong nga anak niya nga si Isaac. Nga gisaad sa Ginoo nga ihatag anak niya. Mo na ko mag-ampot ta sa Ginoo, ubani o pagtuo. Si Hana, every time, every pangilin, moadto siya sa lungsod. Og mudiritso siya dito sa templo nga naa dito tong pari nga si Eli. Og mag-ampo sa Ginoo. Apan usa ka higayon, miadto sa dito, mihilak siya og nagsigig bagutbot ang iyang baba dito sa haligi sa mao nga templo. Og nabantayan kini ni Eli og mingon siya, naunsa maning bayhana nga sayo pa man sa buntag hubog naman. Oh. Mao ingon ni Eli. Kay sigig bagutbot. Mabitaw ng hubog di malikay magbagutbot. Kay mo na impression sa una nga kung sige hubog na. Ha? So mo na nahitabo kang Hana. Apan nahibaluan nga si Hana nag-ampo sa Ginoo. Og ingon si Hana sa Ginoo, Ginoo, kung imo kong tagaan og anak, akong isaad nimo nga akong ibalik dia kanimo. Limang ka anak. Bugtong anak. Nganong nagbagot-bot to siya? Nganong naghilak to siya during siya pag-ampo? Kay nasakitan siya sa asawa sa iyang bana. Kay duhaman silang asawa. Si Bilha. Nga dunay 7 o 6 ka anak samantalang siya wala. Tinamay siya. Niatong panahon amo nang muhilak siya tubangan sa Ginoo nga bisan isa lang tagaan siya kay para higugmaon siya siyang bana. Mo to nabuntis si Hana og pagka edad ni Samuel og 7 ka tuig. Giyon sa niya yang bugtong anak. Gidala niya dito sa syudad o gibilin niya dito sa templo ni Eli. No. Gibilin niya dito og dito nagdako si Samuel sa templo. Og unya, unya nahitabo kay Samuel. Kabalo naman siguro sa istorya ni Samuel. Gitawag siya sa Ginoo, sa 8 anyos pa lang siya. Nahimo siyang paghingkod na niya, nahimo siyang pari. Pagkahimo niyang pari, nahimo siyang, propita sa Israel. Pagkahimo niyang propita, nahimo pagid siyang maghuhukom sa Israel. Isa sa pinakataas nga katungdanan sa nasod sa Israel, ang pagkamaghuhukom. Nga naman, tungod sa decision siyang mama, nga iyang ibalik sa Ginoo ang iyang anak, aron gamiton sa Ginoo kay mauni ang iyang halad nga kung tagaan siyang anak, iyang ibalik sa Ginoo aron mag-alagad sa Ginoo. Mana kung mag-ampo ta sa Ginoo, nya magpasalig ta sa Ginoo, tuohi o tumana ang imong panaad diha sa Ginoo. Kay aron maangkon nimo ang gitagana sa Ginoo alang kanimo. Katapusan, actually tulo ni siya, pero basig abtan tagalauna, sunod na lang nato tiwason. Ha? Unom gani, tulo ra kay ato tiwason karon. Dagay, ang Baptist 3 points ra man na. Ikatulo, kung saon aron maangkon nimo ang imong gipangayo sa Ginoo. Kung sa imong buhaton, with a clean heart. Kumusta atong kasing-kasing igsuon? Anything na babag o anything nga naa sa sulod sa atong kasing-kasing nga dili maayo, sala man ni siya ug unsa man ning mga butanga, mahimong babag na siya aron dili katubagon sa Ginoo. Dapat putli o limpyo ang imong kasing-kasing igsuon sa diha nga mag-pray ka sa Ginoo. Mo bitaw ang challenge sa tuwa kung mag-pray ta sa Ginoo. Ato sa hinusulan ang atong sala
atong pangayuag pasaylo, atong angkunon na kita makasasala. Kay kung dili nato ang kuno na kita makasasala at ubangan sa Ginoo mahimutang hambugiro. Naabi ba nato og kayat na tubagon sa Ginoo bisag dunay lama ang atong kasing-kasing. Kainom dumo sa duha ka tawo nga niadto sa templo nagampo sa Ginoo. Kainom dumo ato. May duha ka tawo, ang isa Parisiyo ug ang isa maniningil og buwis. Ang Parisiyo nagampo siya dito sa tubangan sa simbahan o sa templo ug naingon siya nga, Ginoo, ako usa ka maayong tao, manggihatagon, mangtinabangon sa mga naglisod, nagahatag sa akong ikapulo. Wala ko'y gidaog-daog, wala ko'y gilupikan. Samantalang ang maniningil sa buhis, dili gani sa makahangat dito sa langit, naa siya dito sa kilid anang templo, ug nagpamukpok siya sa dughan ug miingon siya, Ginoo, ako usa ka makasasala. Ingon niya. Kay balumoon sa ingon ni Jesus, nasayod ba mo kung kinsa ang gidungog sa Ginoo? Dili katong usa ka tawo nga maniningil ug nga usa ka Parisiyo, kun dili katong usa ka tawo nga tax collector nga nagpamukpok sa iyang dughan og dili gani makahangad sa langit. Kay niingon siya, ako usa ka makasasala. Siya ang gidungog sa Ginoo og dili tong pag-ampo nga mapahitason nga mga pag-ampo. Ha? Ang among pamilya product mi sa prayer. Sa tinuod lang. Ano man, daghan mi gipangayo sa Ginoo, pero hinay-hinay nga gitubag sa Ginoo. Even si Carla sa dalaga pa na siya, may mga panahon nga daghan panahon na gipamatud-an sa Ginoo ang iyang pinaagi sa pagtubag sa iyang mga prayer. Hangtod nga nangaminyo may bisan ako sa ulitaw pa ko. Na ay mga prayer na gipamatud-an sa Ginoo. Pinaagi sa pagtubag niya sa kumang pag-ampo. Gani napa ko'y journal, nabasa to sa mga young people sa una. Ha? Pag minyo namo, prayer gyapon namong gihimo. Hantod karon, tanan nga naabot namo sa mong kinabuhi, bunga sa mga pag-ampo ug walay amo nini tanan. Even there is a church, we pray for the church. Ato panahon na wala pa tayong instruments kaayo, wala pa yung mga musicians, isa ni sa mga prayer sa Ginoo. Even sa mong mga family prayer, gina-pray namo. Di lang amuang mga alampuanan, bisan ang church, gina-pray namo na. Uban ng mga tao, gina-pray namo. Kay nasayod mi na ang Ginoo mulihok gyud siya diha sa atong mapag-ampo. Wala ang hagit na ako sa inyo ha. Pangayo mo sa Ginoo. Ha? Pangayo mo sa Ginoo, wala imposible sa Ginoo. Wala kay imposible sa Ginoo. Basta kay putli lang ug limpyo ang inyong kasing-kasing. Kay kung dili putli o limpyo ang inyong kasing-kasing, mahimo man nga hambugiro mo at ubangan sa Ginoo. Paubos gyud og palimpyo. Lord, kung naa may lama, pasaylo ako Ginoo. Walay mawala sa imo igsuon. Hinuon ikalipay sa Ginoo. Mahimuot ang Ginoo kung magpailalom ka sa iyang kabubuton. Mura pag nangayo ka sa Ginoo, nga kanabitong wala kay mahimo kung dili siya mulihok. Kanabitong bata bitaw nga muduol sa imuhang kanang anak nimo. Mailhan nimo kung sincero siya sa iyang gipangayo o dili. Nga naman, kung mutyabaw na siya, muligid, buhilak, pasabot, anak, nga sincero siya sa iyang prayer, nga wagid siya mahimo, di ko kapalit ani si mama, papa, lagi makapalit ani taon. Manang muhilak, mutyabaw. Pero kung bata, gani nga, pag-ingon nimo nga, watay kwarta, niya muhunong na po siya. Nakasabot na siya, wadyo kay kwarta. O madawat niya nga, pwede ra siguro, sunod panahon na lang. Dapat kung mag-pray ta sa Ginoo, dili na ana. Dapat kung mag-pray ta sa Ginoo, make sure nga naa ka sa right motive, naa ka sa adunay pagtuo sa Ginoo. Tuuhi nga imo nang maangkon madawatan. Ha? Wala imposible. Ang mga imposible kayang posible, himuong posible sa Ginoo. Si Abraham o si Sarai, 85 ang edad, imposible kaayo na makaanak. Pero ano nakaanak man? Tungod sa prayer. Tungod sa faith ni Abraham. Nganong gitubag man si Hannah tungod kay putli, limpyo ang iyang kasing-kasing.
manang mihilak siya sa Ginoo. Yang yun ako ang tanan sa pagtindog. Ingon ang Psalms 24:3-4 nag-ingon, "Who may climb the mountain of the Lord?" Kinsa ba ang makasaka sa bungtod sa Ginoo? Kinsa ba ang makabarog sa balaang dapit? Only those whose hands and heart are pure, who do not worship idols and never tell lies. Kadto lang mga tao nga ang ilang kamot ug kasing-kasing putli ug wala nagasimba sa mga Diyos ug wala nagasulti og bakak. When we pray to God, kung gusto ka ihatag sa Ginoo ang imong gipangayo sa iya, kaya pa kunahuna nga imposible ang tanan. Posible gyud tanan. Kinahanglan with a right motive. Ikaduha, with faith. Ikatulo, with a clean heart. Igsuon, tinguha. Ang sunod ani na mga dugang aron pagyud na mahimong tubagon ta sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Ato ang isgutan sa sunod na mga higayon. Once again, pangayo sa Ginoo igsuon. Bisag unsa. Ayaw pa kunahuna nga imposible kaayo kay dako kaya akong pangayoon sa Ginoo. Ayaw na una. Let the Lord do His part. Di man nimo trabaho ang muhimo sa imposible. Trabaho na sa Ginoo. Sa diha nga gipika sa diha nga mulabang ang Ginoo sa Red Sea. That's impossible kung ang tao mulabang atong atong dagata. Pero walay imposible sa Ginoo. Gipika sa Ginoo o gipalabang ang naa sa milyon na mga tao atong dagata. Ang imo ang gipangayo sa Ginoo imposible man, pero posible na sa Ginoo igsoon. Let us pray. Amahan namo ang alangit nun. Salamat gid sa imong mensahe alang kanamo ning taknaa karon sa kabuntagon Ginoo. Salamat Lord sa pag-remind kanamo uban sa paggiya, paghatag o pamaagi solusyon aron nga tubagon kami sa among nga pag-ampo Ginoo. Lord, salamat kay kinahanglan di ay nga adun nami right motive. Sakto nga tinguha. Kinahanglan di ay nga kung mag-ampo kami kanimo, kinahanglan aduna kami pagtuo. O di lang pagtuo, kundi lig-on nga pagtuo. O kinahanglan di ay nga limpyo ang among kasing-kasing Ginoo. Mawalay babag. Aron tubagon nimo kami sa among pag-ampo Ginoo. Salamat Lord. Salamat gid sa imong pulong. O salamat po sa imong mga katawhan nga nagahatag og panahon kanino. As we go home today, ubanan nimo kami, panalipdan among mga kinabuhi, ilayo sa mga katalagman ug sa mga kadautan, hangtod na maabot mi sa among mga Pinoy-anan, ug samtang anaa mi sa among tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan, ubanan ug panalipdan nimo among mga kinabuhi ug ang among mga minahal sa kinabuhi. Ako ang kinasalig kinatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanamo hangtod sa walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Paayong buntag sa tanan. O God bless everyone.